Karadyo, ani na sad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Di ko makatuog sa mga panghitabo. Gimingaw ko sa akong bana. Gimingaw ko siyang pagpangka o pagmahal. Bana ko nimo, Laura. Asawa ko ikaw. Dili ko gusto mabuag ang atong pamilya. Mao na pirmi niyang isulti nako. I love you, Laura. Ginoo ko. Pagkadali na sa panahon nga nahanaw siya nako. Emosyonal ka, Laura. Ug di ko gusto mohilak ka. Sakitan ko makakita nga mohilak ka. Pero dili ko kapungan ang akong mga luha. Karon nga nahanaw ka na sa ingpit. Wa na ko mahibaw kung unsaon ko sa pagpadagan ang akong kinabuhi nga wa na sa akong kiliran. Unsaon ko naman? Ni anak ko sa iyang tungod. Dapit sa uwan sa iyang gigtan. Jeff? Jeff? Wa na siya utubag nako. Sa ato pa, nahinanok na siya sa pagkatuog. Sugdan ko na ang pagtayhob sa iyang alimubo. Ashra Addis. Oh. Nia ka naman sab natuog sa gawas. Nahibaw ka na din kung siya rason, dili ba? Paita sab, no? Ako nga asawa palay na lang sa bana. Maski sa paghigda, wa ka sa akong tapat. Nahibaw ka na sa rason na yan, dili ba? Og ingon ni ini, luoyan ako sa. Oh. Gisakitan ko, Jeff. Maluoy ka sabta ko. Ako ang sabta. Ayaw paghilak. Ngano, naluoy ka nako. Kung naluoy ka, ayaw na ko paantusa. Ayaw paglain sa paghigda. Jeff, ato kahigda sa atong kwarto. Sa atong kwarto kani. Gimingaon ako nimo, sweetheart. Karon nga may igo ka ng kusog, makahimo na ta sa paglipay sa usag-usa. Oh. Di sama ka ni adto nga nahisama ka sa usa ka patay nga akong itapat tungod sa imong kahimtang. Dahil, Jeff, sige na. Asawa ko nimo. Bana ko ikaw. Hagi ko. Jeff, bahos og hawk. Nagkinahanglan ko sa imong gugma. Asawa ko nimo. Del, ayaw, basin og. Unsay basin, asawa ko nimo. Buhaton nato ang atong gibuhaton. Magtiayon ta. Gimingaw na ko nimo. Jeff. Jeff. Diyan. Diyan. Oh, diyan. James, ingon ka ba nimo? Ayaw ko biyahe. Balik na ako. Ayaw ko biyahe. Ayaw ko. Nakatuog diay ko sa lamisa ning among kwarto. Si James. Si Jane. Bisan sa akong pagkatuog, gipangita ko siya. Sige pa, haki ko. Tamis kayong imo pangangapil na dapat sa ko. Ubuan kasi mong t-shirt. Ug niya isunod ko na sa imong ubos pagkahubo. Nga. Jeff, sige na. Buhatan na ang gusto ko. Anak ko ikaw. Hain ka. Oh, nganong mihunong ka sa pagrumansa nako? Padayon unta ang atong gibuhat. Sige na. Gusto kong dunay mahitabo na to karong gabi una. Kimingaw ko nimo, Jeff. Sino ako? Gibiyaan ko. Oh, shit! Bullshit! Nganong kalit man na siya ni biya nako? Abi ko magpalipay na ko karong gabi una. Iya naman ang takong girumansa. Ngano? Uwa ba mo sa lirag akong gahom? Patay man unta ang buwan. Nga naman ko. Nilamusan ko lang akong naong sa tubig. Bulig ko kini ni Stephen. Mayo din hikay. Abot din ang kahayag sa suga. Gikan sa poste. Ang hilaw na ko din maglingkod. Ako lang tag-ihatag ang gusto sa kong asawa. Ang lawas ng kalipay. Ug aron dili siya mahiubos, gibuhat ko na unta ang makalipay niya. Apan sa akong pagpiyong sa akong mga mata, ang babae nga nakita ko sa kingdom ko, mo'y naa sa akong unang-una. Ngano magka? Ganong nahinumduman ko ba siya? Samtang kirumansa ko si Dayan. Di sa makatagbayan. Ug si Dayan. Nganong wa man ko mubati og gugma niya. Nakakita ka, Tiking? Ha? Nakakita ka! Kita! Kakita ako! Kalaro kayo! Kakita ko sa imong dagway! Nga imong gisaminan sa tubig! Kaklaro ko! Bisag way buwan! Kay patay mang buwan ron! Tungod ni sa mikidnap nga kahayag sa akong gamhanang bangkaw, Tiking. Maong nakakita ta sa palibot. May gwapo ka na rin ang kwalos! Mura ka ni tao tanawon! Unsa? Lagay! Na mura ka ng tao tanawon! O ko'y biyata! Dunay silik, imbison na nga tong panit, batuon na nga tong uho, ug lumuton. May ikog pa kita na naisama sa usa ka buhaya. Unya karon ako nakita ni kog nap sa imong panit. Lingi na kay imong uho. Wa na libaong, gwapo, tabunon, taas ug dako ug dako dughan. Mura kag si Adonis. Abi nimo, hinanaog kog salida sa mga Hollywood. Bisag na ako sa ilawom sa tubig. Ay, tik na baya. Paparehas ka kagwapo sa parehas ka sa gwapo kayong lalaki. Taas og ilong, macho! Mistiso, taas og barog. Pero ang imong pagka-mistiso, may pagka-mistiso negro. Unsay negro? Dili ko itom. Dili sab ko puti. Oh, lagi! Lagi! Gwapuhan ni mo eh. Gwapuhan nga rin ako ang sa. Pero mas gwapo pa ko. Katawa. Katawa. Sa may amaw ron. Tawa man ka. Himuha sa kong ingon ana, be. Himuha akong Tom Cruise sa bata pa siya. Unya, dili na ka marituki. Marituki ba? Marituki ba? Zaman, ha? Zaman, ha? Zaman. Hilom, Tiking. Tanawon tag may mahimo pa ko ni anang dagway mo. Ni zaman, ha? Zaman, Niya, zaman, pagandam. zaman, zaman. Usbon ko sab ang atong mga tingog. Wah! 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 Nausap ko! Nausap lang yun ang akong naong. Pero, mas gwapo man kakain na ako haring ako alos. Duda ko na! Bayas ni! Bayas! Ano ni? Ha? Ano ni? Nga na purma to tong tao pero doon na may mga buti-buti ang akong naong. Di na gini makuha ang akong ilong, mura mag duha ka bao nga nag-akop. Maura na imong dagway, Tiking. Og wa na ilaing paagi. Hala! Tingog! Tingog ko nung-usap! Tingog ko nung-usap! Hari ako alos! Ngano, Tiking? Ah, grabe ah! Ang pahiyo mo na magmakapaigat og babae. Ah, makapalarag sa himbis sa sirena. Gwapuha tingog. Ah! Nya ako. Mao na magyapon ako tingog. Ha? Ngano ni? Ngano man ni? Ha? Bagay ka? Ay, ayaw lang, ayaw lang. Ayaw lang. Ayaw naman. Naman. Sa akong pamurma karong, Tiking. Madani na ba nako si Ibria? Dani kayo! Lupin ni mo ang kagwapo niya itong lalaki nga mo'y gigugman ni Ibria. Ang nagkapapitik siyang kasing-kasing ni Ibria. Hilom. Ah. Hilas oh, hilas sa ilua. Sa ilua, sa ilua. Ayaw nako padungga pag-usab. Dut, Gisulti ka ganina. dut at tingog ha. Ang ay na to. Katong nagkapapitik sa kasing-kasing ni Ibria. Ay! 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 Sana? Nagpamangka! Giusab man nimo og sulti. Pahita ni boy! Nawag ka ra. Unsa man? Gwapo na ba ko? Alang ni Ibria? Oh, lagi! Upaw ka lang! Duta tingo nga! Natural ning akong pagkaupaw. Bisag wa ko'y buhok sa Manila pero mulutaw nga akong pagambungan nga tao, di ba? Oh, ambungan! Gwapo! Gwapo nga upaw! Yan sa bantay ni, ha? Parihaw galus? Ngit, ngit, para ba? Mutunog na ta sa mama. Unya magdadaga ng imong bangkaw. Kuya Juana, di kulor kayo. Gisiga-siga pa yun. Imong gipamuta nga mga kristal nga dunay himin-himin diha. Mahimong paggamyon ko kini. Tana. Maniido na tas palibot. Di sa tingo nga. Gabi pa. Nga sa man. Ato nang atakihon si Hebrea. Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!